Pag-ampo pasalamat alang sa mga kalampusan. Daghang salamat, Ginoo, sa tanang mga kadaugan sa kasamtangan. Sa tanang mga tinguha nga nagmalampuson. Sa tanang mga kahago ug pagpaningkamot nga nagbunga og maayo. Daghang salamat, Amahan, sa tanang grasya nga nadawat. Sa tanang kaayuhang natagamtaman. Dili lang kanako apan lakip na ang mga mahal ko sa kinabuhi. Daghang salamat sa paggiya kanako sa maayong dalan. Sa wala pagbuhi kanako bisan pa sa mga higayong ako nakalimot kanimo. Salamat sa mga higayong imo akong giluwas gikan sa akong mga kalapasan ug pagpakasala. Imo akong gikuha gikan sa mga sitwasyong dautan, sa mga temptasyon nga makadaot kanako. Salamat sa mga proteksyon nga imong gihatag kanako gikan sa mga daotang tumong. Salamat sa mga kalampusan usab nga nakab-ot sa akong mga mahal sa kinabuhi nga tungod kanimo ug pinaagi kanimo kami nagmadaugon tanan. Salamat sa pagpadayon namo pagtagamtam sa imong kaayo ug gugma. Hinaot kanunay mo kaming bendisyonan sa kahayag ug kaligdong. Ug sa tanang higayon, magmalampuson kami sa pagbuhat sa imong tinguha alang kanamo sa among mga tahas nga unta kanunay kami maglatas sa dalan nga imong giandam ug tinguha alang kanamo, dili lamang sa among kadaugan kundili tungod ug alang pud usab sa among mga isigkaingon. Salamat, Ginoo, sa tanang higayon ang among kadaugan kanimo, tungod ug alang kanimo lamang, sa imong dungog ug himaya. Ikaw ang among Dios hangtod sa kahangturan. Amen.